Kinsa na. Isa. Hindi, kaya ra ay gato. Ano ba noy? Ano? Nagana po na noy. Bahala mo na. Ayo pa. Atin tao ko yun. Amo ko lang doon. Ano yung voice na raw? So what's up mga kabagtik, no, for today's video mga kabagtik, no, so nakatry na ba mo mukbang o ka ng samyang anak ko? Iipit time style na ba? Nasdap din sa punong ugdagat. Isang bugayan. Isa ka do pa punong ug dagat na ni among area ni mga kabagtik, no, sa ray pagitan mayana ba, so di po nato ni habhabo ni, no, so tirahan na nato ni kampo-ampo kabagtik piwi. Kamera. Sige kabagtik George, ikaw George, yung lumampo ha? Lumampo. Nga na buang. Samot bugol lumampo. Gusto na lang eh. Boss, Richard. ako nagyapon na ni. Hindi na magtrono. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, ay mga salamat sa inyong pagkaon. Step. So shout out po na yung isa nagata kaning Sponsor. nag-sponsor na nag-request na nga ni ba. So di pa nga na to. Shout out day ka Jarnilja. Salamat sa sponsor ni mo na kabagti kaning samyang murag mula dining dagway mo ni ron. Wa pa may kakaon. Gipaningot. Isa lagi kabuk itilawan ako skikis baba Nadri oh. Simot na lang gani, wala na, di na makaya kaon. Cuman, sugda na? So, 1 2 3. Hab. Play. Boy. Kaon boy. Gamay ra maning kuan Blue Geo. Untung ka na Blue G lang sa padang. Shout out po din ka kabagtik. Kuano? Sa tawag ni Edmond gani? Naruto. Kuano ito si kabagtik kinagmay. Tol Gigimon Edmond. Kanya. Ngabo. Lagyan lang, yung daw lang. Sige, tuyok. Mahulog. Ay, magabaan mo na. Yung lawas niya. Tambok butok. Ano, wapa niya ito bigay kay ugnahin mo tubig. Ito man na, pre. Dali, pre. Ha? So, kaon eh. Salamat kayo, Jarnel. Wajib klaro ni. Kung nag-iinom, ikali lang na mo kay permite ng inom. Nakadaot ng inom eh. Daot na eh. Hindi alam dahil. Mo, kung spicy good. May kanton ba no? Ano magpansit? Pansit na pinauga ba? Atik lang, ito yung halang daw. Alam, bitaw. Pag-atik na kan, kanina kung may ka-vlog ko kaya dagan eh, ipil ko halangan. Ang kinaharaw yung paningot eh. Good. Ngiti, harap bitlog eh. Nga oi. Ang Diyos, layo ako di. Okay, boy. Ayaw, gilate. Layo daw. Tayo nga lang ha. Sponsor ka mo sa Diyos, grabe. Nagaway mo sponsor sa Diyos, grabe. Turan eh, tuba din daw. Tuba daw, requested like kabagtik.
Kinsa na. Kinsa na. Isa. Hindi, kaya ra, I got you. Oh, grabe pre, dito Mamaak matulon yun. mo may. Mamaak yun. Halang eh. May halang, pero murag kahilakon ba? Ang kamot-kamot naman. Napadol na sa Diyos, oh. Ano na? Uy, si Pangagap. Hindi lagi na mamorot ni. Diba? Balag, gawin to. Oo daw, oo. Diba? Challenge. Dot. Dali, dudut. Oh, dali. Ano ba no? Ano? Tigano ko na ano. Kapit naman yun. Bantay mo ha, way mo ka na ha. Pasang halang. Bagtek mo na eh. Way mo karaw. Yung karaw. Nalig tapos kilid eh. Hapon niyo? Oh, talagang palaban na si ate. Dito din. Yan na. Wala. Wala na. Ha? Namahala mo na. Hey na. Ating tao ko na yun. Amo ko daw doon. Yan na. Wala na ba? Wala. Tingot ko. Tingot. Kailangan mahurot na ba? Ano ba? Mahurot na. Luka boy. Diluka. Yan na nga, mahurot ba? Wala, mawalaan yun. Ano naman sa last part ng halang? Halang. Hindi na ba? Panahurot to. Wala ba? Kurot mo noong. Lang. Ha? Wala ba? Ni Buibi. Formulan, ha? Formulan. Ko na, dapat dako. Dako, ulay siya, ulay. Ulay ka ba kay dako? Dahil gamay, unahon na itong dako. Ulay kasi, ulay. Ito ba, likod. Itong sipon. Wala na. Gamaya pa Wala na. Ano ka ba? Hilok si Mudoy. Ay ba? Tama na ba? Ay na ba? Budget ba? Budget. 300 eh. Tama na, sa tulo lang. Tama na. Gamay rin yatag. Gawin na punong doon, punong. Gamay magbangag no! Ikaw na yung gamay magbangagod. Samli. Gamay ganing bangag. Ay, taka na to be. Na? Nagayaw ka man na, bro. Gibugwakan. Ganahan ka na gibugwakan ng lood. Uy! Napay na ngayon, kaluin, taon ninyo dari ako. Hindi, kaluin siya. Wala ko mo yung sakapin sa lakon. Diyan ako dyan, grabe ka lang dyan. Pre, mana pre? Ay, ayaw ka ulo, pre. Ayaw, pre, ini lagi. Hey, juice.
Tayo ko ba? Ano ba? Alam mo, inom ka kay part of the job. Dalo mo, day. Ano mo, ha? Isa sunod. Sapay mo kayo. Biyagyan ka na dyan. Gusto niya biya. So yun mga kabagtik, kita nyo yun sana mo pag hab-hab dong ano, samyang daw na. Sus, easy kaya na samyang ano. Tatawa lang. Gitilapan mga kabagtik ko eh. Papa yun. Yeah, sabay may ingo ninyo. Tama po. Alang. Tama na siya makabungol man. Alang nga busog. Makabungol pero gamay ra. Makakutkot kasi mga ulo ba? Basig niya may mo Shout out sa nag-sponsor. Gisa gito. Gangin! Oh, shout out kang Jarnel Barquez. Dagang kayong salamat dol sa imong gihatag na pa challenge sa mga samyang ba. Lamay kayo. So, mga kabagdik no. Ano pa maingon ninyo dai? Dungagin ninyo kay padatas na tubig daw. Patotoy Basig na pa times 5 dyan na samyang. Times Kaya man mo. Times 30. Oh, 30 gini. Isa gusto nimo times 99! 100. Pansit kanton na lang doy hoy. Kasi gusto Ato extra big. Eh mga kabagdik. Sige na, sige na. Sige mo, di mo na sa pagpapang ko. Kaya mga kabagdik, don't forget to follow, like, and share sa mga video mga kabagdik. Salamat. Daghang salamat sa nagsuporta sa mga tuloy-tuloy dyan. Ay, shout out po na Ate Miles diyan. Shout out Oh, asa na te? Pato! Kuya. Balo na. So, salamat mga kabagdik.